Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghunahuna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko kundili espada. Mianhi ako aron magkabuwag ug magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babayi ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babayi ug ang ilang ugangan nga babayi. Ang labing mangilad nga kaaway sa tao, mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang magmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug katong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug katong mag-amping sa iyang kinabuhi kawad-an hinuni-ini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton hinoon niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Ug hinumdumi kini katong magpainom bisan na lang og bugnang tubig sa labing ubos sa ako mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Human pahimangnuoy ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni atong dapita og miadto sa kasikbit nga mga lungsod aron pagtudlo o pagwali. Mali pa yung adlaw nga Lunes kaninyong tanan, Hulyo 13, 2026. Sa Ebanghelyo nato karong adlaw mga igsuon, gipahinumduman kita sa gitawag og priorities. Unsa may binisaya og priority? Kay sige matagkadungog sa una sa gagmay pata na priority mail. Ibutang na sa sobre sa una sa ato ang suwat, priority mail. Napoy gitawag og first priority. Mga apply tagtrabaho mayon ang atong applyan. Ang first priority namo katurang mga degree holders, di ba? Namin yun sa i-prioritize ning aho. Father, unaha ko. Priority gani, ang buti pasabot anak mo, imong gipakadak-an og una ba? O mag-isgot tag priority o prioridad, kanang gitawag og gipakadak-an, mo man na binisaya og priority, gipakadak-an. Sa atong kinabuhi baya, daghan tag mga prioridad, daghan tag mga gipakadak-an. Mamahimo nga atong negosyo, atong trabaho, atong beauty, atong pamilya, atong pagpangalaga sa simbahan. These are priorities that we need to attend to. But ang Ebanghelyo karon, nagipahinumdum nato nga God should be our first priority. Ang magmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. O gatong nagmahal sa iyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. Gusto atong Ginoong Jesucristo nga God should be our topmost priority. God should be our first priority. Niya, kumusta man imong kinabuhi? Kinsa may imong first priority? Kinsa may imong gipakadakaan? Basin og ang Ginoo mo'y last and the least of all your priorities. Tanawa o sisaha atong kinabuhi karon. Basig ang Ginoo katapusan sa tanan natong gipakadakaan. Hinaot mga igsuon nga God is the center of our lives. God is our first priority. Priority gid ang Ginoo. First priority. Ayaw mantiniri ang Ginoo kay siya ang tuburan sa tanan nga atong nahuptan ug napanag-iya. Amen.